siya kanang recover stitch. Napod ni siya edger stitch. So ipakita karon. Kani pwede ni magamit anang naa kay isumpay, nga isig kakilid. Dayon mag-change ta feather stitch. Naapa jud kay edger stitch. Kani pwede ni sa mga edge. Kanang mga hinani, hulhog sa tumoy, pwede kani imong ipaagi nga stitch. Dayon naasad siya kanang merg design na noon ni siya kanang baga nga zigzag. Daghan siya og stitches jud na kay garter stitch, na straight, na zigzag. Indot mo na siya tanawon. Mao ni iyahang stitches. Singer siya. Iyahang stitches.